Ikaw, nakabirada ka na ba? Kini ang Sibyaanan sa Radio Philippines Network. Pag-ong DYKC Cebu 675 kHz. Mas lapad, mas tinaw, mas kusog nga pagsibya sa kahanginan. Uban sa gikusgon nga 10,000 watts. RPN DYKC 675 kHz. Kusog Cebu. Tiunay nga pag-alagad sa katawhan. Natapos na usab ang laing mabulukong adlaw sa among nagpadayong pag-alagad sa mga katawhan. Mamahulay kita human sa inadlang gimbuhaton. Among labang makagagahom. Nagadayeg ug nagkapasalamat kami sa walay hunong nga pagtabang. Kaluoy ug paglugway sa among kinabuhi. Pasaylua kami sa among mga kasaypanan. Sa among pagkulang, sa among isig kaingon, ug buksi ang among kasing-kasing, alang sa pagpasaylo, sa tanang nakasala kanamo, hupaya ang among mga kaguol, lipaya ang mga nagbangutan, nga mga dughan, ug hinginli ang nagsamok sa among salabutan. Among giampo kanimo, Ginoo, ang kaluwasan sa tanang mga biyahidor, sa mga media people, sa mga pangulo sa among kagamhanan ug kadtong mga adunay dagkong kaakuhan diha kanimo pinaagi sa among isig katawo ipadayon ang pagbubo sa imong mga grasya ug sa imong gugma sa matag panimalay panalipdi ang among katilingban hiusaha kaming tanan sa pagampo aron maangkon namo ang imong gugma kalinaw pagpanalipod o pagpasaylo, kining tanan among gihalad o gipasalamatan, diha kanimo, pinaagi sa imong bugtong anak, nga si Jesu-Kristo, ang Dios nga nagapuyok o nagahari, diha kanimo, uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan, ug pinaagi sa intercession sa mahal nga Birhen Maria. Amen. Nagpaminaw kamo ni ining istasyon DYKC Commercial nga Sibyaanan sa radyo nga gipanag-iya ug giduma sa Radio Philippines Network ubos sa pagtugot sa National Telecommunication Commission DYKC 675 kHz sa AM band nagasibya sa gikusgon nga 10,000 watts ang DYKC Studio anaa mahimutang sa RPN Compound, Magikay, Mandawi City ug ang transmitter site anaa mahimutang sa Umapad, Mandawi City. Ang Sibyaanan sa DYKC giatiman ug giduma ni ining mosunod nga mga lisensyadong engineer ug radio operators. Technical Head Noel Almirida, Engineer Narciso Bernante. First Class Radio Telephone Operators Alex Baino, Glenn Tudtod o Elvin Fabro. Sa ngalan sa Management and Staff sa RPN DYKC, kami moingon, hinaot ang Diyos, magauban ka nato sa kanunay. Yutang talunong, mutya nga masilakon, limbahan di amo kang di mahal ni hindi simba yutas mga bayani sa manupigon pagdadapigan ka ang mga bungtod buong lapyahan ang langit mong bagaw nagahulat sa awit landan sa kaliwatang gawas siyaw sa adlaw ug bituon sa nasudnong bandila nagatibaan nga buhion ka ang atong pagkausap yutang mahangya